Sama ni boy. Boy, isa sama boy. Sana boy. Mura lang ako na din mo lian. Oh, sama na. Boy. Hi guys. Good afternoon. So nami vlog karon sa akong mga kauban. Paman sila good. No. Ako pa usa. So ako sila i-prank. So natanaton sila mga reaction. But asa sila kung nabot. So ako gibutang diri na kamera usa na. Sa kamera kanyo siya diri na ko ibutang. Tingnan natin kung sila mga reaction. Okay? Dabay. Ano si Rins? Boy. Uy, boy, nusa ka, boy. Basta mo ka. Boy, nusa na. Boy, dali. Boy, Nusa na, oy. nawait ako sa kamay. Boy, Boy. boy, Ayaw ba na? boy, Yan na, mahulian ba? boy. Boy, nusa na, boy. Sobrang likod, boy. Spirito ah. Boy. Boy, Murot niya yung kusog, boy. Boy, nusa na. boy. Boy, boy. Lakan, nusa na, boy. Pagsyurte. Tama. Boy, di na mahulian, boy. Lugan niya, naman ka, boy. Boy, sama na. Sana, boy. Pistol. Lagana. Kunin. Abang. Boy, namda ka, boy. Boy, nusa na, balik na. Boy, dali. Boy, Nusa na, oy. nawait ako sa kamay. Boy, Boy. boy, Ayaw ba na? boy. Yan na, mahulian ba? Boy. Boy, nusa na, boy. Sobrang likod, boy. Spirito ah. Boy, Murot niya yung kusog, boy. Boy, nusa na. boy. Boy. Saan naman siya, ay? Ang mga sa ito, buhatong boy. Boy. Abay mo, ana. Ha? Wala tayo lain pa agi. Hindi mo siya marudlan sa tubig. Uy, boy. Boy. Wala tayo rin sa tubig. Dili ka mo. Lian. Boy, sama ni boy. Babay isit. Lian. Sama ni boy. Sama ni boy. Babay isit. Lian. Sama ni boy. Sama ni boy. Babay isit. Sama ni boy. Sama ni boy. Mura lang ako na din mo, Lian. Oh, sama na. Uy. Ano na yung prank na? Video. Oh, grabe ay. Ang prank na din. Di, klaro mo. May ate po ninyo, iklaro ninyo. Ang pinakaw ka ng tinuod.